Tandini. Ato. Body bag. Usa ko sa mga suki ninyong tigpaminaw sa tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. I am the one of your avid listener of your program is Stagnant of Your Life. Gusto lang ako ipabati sa uban ng akong istorya, Dolanday. I want, Dolanday, hear my story to you and to all the listener of your program, Stagnant of Your Life. Aron makapumalandong sila, labi na gitong makarelate sa mga yun ani nga sitwasyon. And a lot of listen and happiness of my life. And related to you one by one. Itago na lang ko sa pangalang Minandro Jr. My name is Minandro Jr. Sa mga wa kay Balo, JR ang tawag sa kuha. That's, outside here, my nickname is JR. Pwede po nga Junjun o di ka Junior. JR, Junjun, Junior, etc. You call me if you want. But since akong pangalan Minandro, tawagan na lang ko Mimi for sure. But my true name ay Minandro. And yeah, you can call me Mimi for short. Mimi. Nagpuyo din sa may Central Park, Bangkal, Davao City. I'm living here in Central Park, Davao City. Di na ko ikauaw. Nga usa ko kabayo tulanday. I'm proud to say that I'm a true or false gay. I'm a gay, Dolanday. Bata pa lang ko, nakitaan na ko og potensyal na mahimong sirena sa akong pagdako. Since I was in a kid, I was in a kid, Dolanday, I'm a mermaid. Yes. Apan gitago-tago ni atong na ako sa elementarya ug high school. But, Dolanday, we blindfolded when I'm in high school, college. Kay sayod ko nga di ni madawat ni senior. Ngayon ani ang iyang junior. Yeah. That's true. That's true. Usa ka maayong pulis ang akong amahan na si Papa Andoy Dolanday. My father is a very good policeman. He serves and protects. Gusto niya na musunod sa mga anak na mahimo pong pulis. My father is, need as a stepping stone and a footprint in the sun going to policeman. Apan duha lang mi mag-igsoon, ako ang kamanghuran ug panganay si Ate Sheila. Wait, wait. Na usa ka nurse. Yes, I have my big sister, Ate Sheila. Sheila, rather. Nagtrabaho sa usa ka ospital dinhi sa Davao. She is work in a big hospital here in Davao City. Si Mama Lorna namo usa ka housewife ug may nagatiman kanamo. My Mama Lorna is a housemate, housewife, housekeeper. Ginatiman man niya labi na sa mga nagtago nga mga lamok. Yeah. My mother is like a kato kato. Mosquito killer. Pagkuliyo nako, gipugos nako nga mag-criminology aron lang malipay si Papa Andoy. I forced to get the course, Bachelor of Science and Criminology. Hangtod nabot ko sa fourth year. Until I, fourth year now. Fourth year. Apan wa sila kahibaw nga nakoy uyab si Jerry. But my father and my parents, nothing, nowhere. I have a relationship, a guy. Yeah, like, that's good. Let's call him Jerry. Hapit na mi mag first anniversary Dulanday. Apan, sikreto lang among relasyon. Yeah. Secret, Dulanday, etc. Hangtod sa kadlaw na diskubrihan ni Papa mo sikreto didto nagsugod ang gap no sa mga Until one day, until one day, the secret is broken. And it is the story of the saga of my life. Okay, diri. And this is Anay tabo. What happened. Papa. Ay, anak. Ano pa? Ah, galing. Ang nakuha ang dughan, no? Okay. Okay pa, okay pa. Nalajig ko'y anak ng pulis kay Furter na ka. Te, sa may regalo ni mas ko te, pag-graduate ako, te. Sige lang, sige lang. Unsa, sige lang. Laban na regalo nga, sige lang. Ang galing kong bataan ka. Ang itapa ko. Ah, Te, katong paborito nga konti, ha, rilo, te. Oo. Ako yung regalo ni mo sa mga. Pagbahuman kang pulis, paminaw do! Ah, pa. Malalaki yung ka, kaya ang mga tunay nga lalaki, dili paminaw ang istoryahan sa ginikanan. Pagdingol-dingol ra. Pero, paminaw, pagkahuman kang pulis, ihatag na ko niya ang ang kita nga ni. Ha? Tinod ka pa? Nakakan pa ko sa kuwan bangol sa Ako na lang ni mo ihatag. sa West Point katong sa ko sa West Point. Oh. Kita ka niya ako nga. Straight bungkak. Ah, Di di buto nino og gihapak no. Ha? Sampol. Pula taga. Kanya kung ang kanya kung trade do, trade bungkak dili nimo buto og tion, ido iubos na ko ni. Ah, pa, magunsa maganda pa. Iubos ni man mo buto man eh. Alata, ibuto ni alata. Ah, kanilang ba, basiyo? Di man ko ni pwede tion ko, di ipaubos lagi ni siya. Kuya ka. Ah, ano? Ah, ah. Ah. Ah, naman kayo nakita, nag-boxer short ra ba ako? Pa, naibalay sa tambubu. Naibalay sa tambubuan pa. Pugarana, pugarana. Ah, sige pa niya. Unsa may buhaton nimo na, pa? Ibutang sa imong ulo. Ibutang sa imong ulo. Pa, iyo, pa. Diyan, ay butang na diya. Ah, sige, sige, sige. Kailangan niya magkabit og pistola. Ano yun? Ah, papasila na ba? Sila na ako, ano yan? Double tap, double tap. Kasahod na ako. Ay, ibunal ako, ibunal. Ah. Ah. Ano ba yun? Double tap na ako. Ah. Ah. Tanawa, pila ka mo pamakanglata? 5. Yawa na ano pa, eh. Tara ko sa ba? Ah, di. Ah, sira ba? Ano yan? Ah, triple tap, triple tap. Ah. Ano yan? Ihampak na ko na yan. Ano yan? Ilit ko na ko, ha? Ah. Ang lambot alata pa. Ligawan ang sulod sa lata. Ang bago, ang bago. Ah! Pa, Anak, magaling gid kay kang kwan. Ah, ma, Ay, sama ba ninyo sa'yo ba ninyo napabutuan ninyo mga pistola di ha? Ah, mang, hinay dali. Ako, nalipay ko kay itong anak, porcher na. Hapit na kayo sa mga pulis. Ay, ikaw Junjun ha? Ah, ma. Tarong-tarong nga ba gid na kay ako sultihan takap. Proud yung kaayo ko, pag pulis ka. Para magiri sa inyo hatanan, ma. Sa imuha. Dili ka manood ka lang ba mga pulis nga mga adarit kayo, ha? Kaya ba mga pulis, mga preferred mga adarita yun. Dapat, kwadyo ka. Stick to one yun ka. Ah. Ah, kasi dili ko yung ana mo, eh. Ah, yun lang pa. Ah, Ano? Sa unang panahon ako pulis ko, daghan kong babae, saka sa iba, man in uniform, kabalo ka. Pero ako, kung kita nga na kaya, Mauna, mauna ako gaingon sa imo, ha? Ah, sila mo, balik na pa sa kuha. As is past, never discuss. Ang imo ha, uh, mo ko kita ang babae. Oh, Ah, focus ko sa studies pa. So. Focus ko sa studies pa. Kana, yun, I'm proud of you, son. I'm proud of you. Wow, unya, unya, sir. Ay, dyan, naglawat yung papa, ter, uy. Ikaw pa. Ipangita ka pa ng uyab. Ito, makasubo ko, ter, no? Baka pikon niyo, ter, B, palilit ang mga girlfriend ako kumang duha. Alam mo, bisagra. Ano, sir? Six na ako, wala to, oh. Di ba? Dahil mo pagkaro, papa, si na, isog na kita ko, oy, pagkaro. Mao gani, madlok na siya mong papa, narabato yung dragon nga tato sa bukton. Mao na ato, pag yun ang ilong. Mao lagi. Uy, magselos pa lang akong boyfriend si Michael. Matingala siya. Ang kami mo, uyak naman yung ino. Kung ako yung birthday, mo buwan na. Ay, uy, anak mo yun na, nagiging amigo. Da, jaming-jaming man niya. Wala siya madaling laptop. Ano sige, siya uyab sa Japan niya, ang Amerika gijamming niya da. Fuck yeah. Takam, takam, takam. Para laptop yun da, kubaon. Ay, nagutag yun. Uy, maka, burn na. Kapoy na kayo dahil pero Ito sa contest. So, so na lang ginato yung kuan ay criminology ay dito ko. Kunhala ko diri no kay ikaw kay kex, di ba? Ay, bongga yung kaayo. Ay, kabalo ka, nag-practice mong judo, anak, ang nagkuha sa kuha, nagsulot sa kuha. Kabalo ka, sa one ka, ang pangalan sa imong kuya, Mike, wag Michael. Ah, ba? Ang karon, ang ganahan ng kwarto niya, pag kanya ko sa Ay, oh, ato niya. Unal ko niya sa matinte. Ala, uy, bongga. Grabe kayo. Maulagi. Ang gani ang sukens, di ba? Grabe ka sa Uy, pag Ay, pa. uy, pag naang akong kay akong kuha na fafalo, subi na, ha? Subi. Kila kami basta kay pag na. Gusto ko iya po, kunuhay. Di ko, uy, nga na ba ko'y boyfriend? Di ko gusto nga magtaksil ko kay Jerry. Bisag budos kitog now. Pero, Hey! Achip! Achip! Huli bird! uy, hello. Hello, B. Hey, B! Gusto man nimo? Hey, baby. Eh, sa, kiss ko sa imong amiga. Uy, anak ka! Sumama ka mong kiss. Ay, ako sige. Ay, amigo, man ako, ha? Maglabi na sila. Uy, B. Sure, B. Maglaag ta, B. Di ko mosulod og klase, B. Wala mo Ay, klase. wala ko wala pang tubig na akong motor. Ay, full tank. Bound kang container. Oh. Kanang container og galon nimo, i-full tank ta nag-appeal para Wala naka-bound tayo. na. Bit, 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 bit. Ako di mo tayo maligyan itong bana. Ikot lang gud na. Uy, Ayaw. full tank, Sige, sige, isa. sige. I-full tank. Lain kayo, bis. Full tank kayo. Wala tumboy na mong uyab, oy. Sa, pataro mo up na. Uy, ayun ninyo naging ano, daghan ba po nagkailang pulis na. Meron kami yung pulis. Oy, sige na mo, sige na mo, klase ka ng time na. Siyempre. Ikaw dito ka masunod klase. Ay, dili, uy, mag-date-date kami sa akong bibi. Tara, bibi. Pwede na, be. Dalit na, dalit. Ako malang ni mo. Lagi niya. Ako'y load ba? Isa man. Mo sa pag-text mo kanina, ako'y load. Ako'y, ay, kana naman di. Ay, napalit ako card. O, 300. Salamat, salamat, salamat. Daan ko palagi. Nagni tulumanon ni akong batag. Aksi ko kabalaka ning bakit. Ang mga bulpin, mga oh kasabot. Mga Hello Kitty. Antog ra kay walay babae, way chicks mata ni kay ang klan siya tong budot kay aksi ko kabalaka ni. Bantay na kay di kuli ni ba. Bantay ka lang. Daan ko palagay. Ang ngayon mga picture, Coco Martin, Wendell Ramos, G. Manalo, mga chikwing ka nga gatiba. Bayot kining kong anak. Bayot kining bataga. Kay lupit mo, pag-ibig. Kumusta? Opa. Pa, anong nisulod mo ka sa kwarto? Privacy na ko ni. Eh, ba ka? Pa, sulod niya yung puti nga. Puti ka pantalon. Murag siyang nagkundiner. Pa. Nakita ka. Unsa man? Unsa kining nadri sa imong kwarto? Pa, pa. Unsa kini? Pa. Mga picture sa mga lalaki? Pa, targitanan ako na pa. Targitanan? Pa, pa. Dili ba gyud mo imong unlan ba gyud nimo ning picture si Queen ka nga nag-break, no? Oo, dili dali. Ayaw pa. Ayaw pa. Pa. Daan ko palagi bayot gyud ay ka. Pa, sorry pa. Ako'y anak kabayot. Pa, sorry. Kabalo ka sa mga kaliwat, mga hulom. Mga tirador og text. Pa! Bata nga na na! Ma. Ayaw pang apel-apel. Ate. Ay, ay, ayaw tala na ay mong anak tao. Pa. Nahiwi ng ilong. Ano, wala ba tayo ilong ni mataan eh? Pa. Ayaw ko ninyo. Buiit ko ninyo. Wala mo. Ikaw, palayo ka. Dako lang diyan mo. Pa, pasalo ako. Ano ah? Pa. Pa, ayaw. Pwede tayo balon. Pa, ayaw pa. Tanon ko, ikaw dito sa gas. Pwede magpapuno. Kwarto ni. Ito sa gas. Pa, ayaw pa. Walang ka pa. Kaya ka sa atong garden. Pang, ayaw pa kay malisgrasya na imong anak. Pang, ayaw pang sa taon. Pa, Computer, maluoy ka pa. masipyat kay ka, pang na. Madisgrasya na, kamatay ni imong anak. Pa, Pa, tama na, Pang! Ayaw lang. pa. Pausama na ko rin baluan. Kunin sila balon. 1, 2, 3. Basta, wala. Ipungpong na ako ni Dili Pa. mo na rin mabayad din ikaw mata. Pa. Kunin din. Pa, ayaw pa. Kita ka niya kung duha Pa, ka. tama na, Pang! Kita ka niya kung duha ka pistola. Pa! Pa. Pa! Bisa pa doon dito. Pa, tama na, Pa! Pa. Ay, ano yun? Pa. Abot ko na rin. Pa. Ah! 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 Wala na ito, wala na ito. Dili, dili. May toothpick, gulitin yung toothpick. Ibutang rin si mong ulo ni toothpick. Aray ko. Toothpick. Kuya, mangod na si mo. Duha ka. Kaya pa, kuya yun, paano inanahin mo kanyang pang? Anak ko na ni mo pa! Hoy, Junior, si Bata Junior! Puy ko, puy ko. Wato na ko. Wato na ko. Junior, si Bata anak! Bak mo kaangat may lupa! Ah, ano naman kayo dili? Bi. Bi, dili sa ko, Bi. Ay, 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 ganyan din sa problema ni mo, day. Kabalo ka nga. Bi, kadawa ko, Bi. Gikulating ko ni Papa. Aron na ako, Bi. Ang lagom imong, may pagka-black eye si mong gili. Gisutukan ko, Bi. Ilanin mo Ikaw na ba lang na? ginabili na ako nga. Jen, uminaw, Jen. Meme, Bi, sa man, Bi. sultian ko ikaw. Bi. Babae ang akong gusto. Unsa? Bungol ka? Babae akong gusto. Ulit na lang sa inyo ha. Di na ko makaya maging lips mo, part. Part na di Barbie kay na kung iya po abo. Mapa dili. Hindi na ko makaya magay sige mo lips. Makaya ni makaya. Wala talaga, ipaludan, tigka, gisinin na. Sige lang eh. Sige lang Picture makaya. naman mo ito sapatos din mo. Maapi na pala kumiyak, ibaw kay kang tiil. Wala na kung sulti niyo, di na ako makaya yun. Idaw na pala ko tayo mong motor, iba pag ibalik now. Eh, nga na alam ko sa kuha, Jerry. Jer! Jer! Nga na ako sa kuha, Jer. Ay, wala na. Bart, pase na dito, Bart. Kaya kung galaw ka, hawal, mataon ka ron. Jer, please, ano ko yung kantuan? Huwag kang kantuan, kada kong ka ng kalsada, magdagandagan di kanya. Awa, kita ka lang kung ginawa mo, niwang na lang daan eh. Awa, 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 Jer! yan ka na. Jerry! Jer! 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 Tapos lang maluway nagmahal. Wampak na lang ko. Nagmahal sa kuha. Wampak na lang ko sa stulay. Masakit siguro kong darna. Para... Wala ko'y bilihan ng kalibutan na. Wala nagmahal sa ako, ah. Nagputlo na ako niya akong kinabuhi. Ambak ni tulay niya. Tanukan ko. Utangan akong manuhan, di. Alam ni kabangan, oy. Ambak ako niya. Mimi! doon sa ko, ate. Ayaw doon, kasi mo ambak ang sukat. Dito sa sofa. Wala mo na sa kita mo natin. Si Papa sa kong kain sa kapatid si Jerry, ibiyaan ko. Pinandol ka pa, igupit ka na. Mga pagkakaya. Ay, mawala na lang. Mawala na lang ko, ate, para wala na yung problema. Mimi! Mimi! Ayaw pag-iwan na na, Mimi! Ako ni Papa nimo! Mahal ka na mo! Ayun na mo, ah! Mimi! Ate, ina yung duol, te. Mimi! Ayun na mo, ah! Ate! Ayun na na, kumanta ni Mama! Ate! Ay, ayaw ka pala ka, Mimi! Tabangan ka na mo! Sige na, sige na! Naog na dira, ah! Sige na! Dili ko gusto mawad-an ko gigsuon na gwapa. Sige na. Bongga! Ate, pasensya ako. Sige na. Na, hilom na. Ano mo kung kabala sa ubuhatan at nila, naglipog yung tiyong ko. Pasensya ako. Mimi, mag-isuon ta. Hindi ka pwedeng pabayaan. Tara na, tara na, mauli na ta sa balay. Sige na, sige na. Ate, pasensya ako. May man akong katapusan na kalibutan. Sa bandon, sa Kenji pa man di ay. Classic naman kay ko. Uy. Abay ko na ako, ate, wala na nagmahal sa Sukens. Mimi, paminaw ra to nimo. Nako man mi ni Mama. Di ka na mo pasagdan. Sure ka, ate. Ang salis laban na yung kay kong ulo. As in, sige ko na wala ni mga problems. Mimi, ayaw ka balaka. Na ako'y saridon, oh. Ah, mao ba? Para sa labas sa ulo, saridon lang ang katapat, ana, Mimi. O, ito. O, tara, o, im na. Mawala ng sakit sa imong ulo. As fast 15 minutes. Pero ate, ano naman kay saridon? Mimi, saridon man gud akong gamit pag maglabad akong ulo. Tanggalin ang sakit sa imong ulo as fast as 15 minutes. Sige na. Mas may na lang kinay saridon, ate. Sus, ingon pa ka. Epektibo jud ang saridon. Salamat kay ate, ha. Sige, mapahuway sa kuti. Sige, bantayan ta ka. Kasi maghimo na pong kagkabuang dira, ah. Promise, ate. Mag-behave din ko, ate. Promise. After few minutes. Mimi, gusto naman mo ang paminaw. Okay na ba? Okay na ko, te. Thank you. Ang babait ninyo. Nawalan kita sakit sa akong ulo, te. Igna, salamat kay Nay Saridon. May na lang, Nay Saridon. Tinuod jud ka, te. May na lang, Jud. Ay, Saridon. Lapat kayo pagkalalang Ate, gigutuman ko. Sige, sige, magluto ko. May na lang, hay na ay saridon, hay na ay saridon, hay na ay saridon. Manila na lang sa ako. Ah, sige. Ate. Sige, Junjun. Kay. Junjun, mag-amping ka dito ha. Uy, pag-amping din. Magtrabaho ko dito fire lore. Anak ha, pag... Ayo-ayo dito ha. Anak dito gyud, anak sakto. Ay, gipising takaglaglag dito kay na. Oo. Salamat kayo. Kado biya ito sa Manila, anak. Ma, mag-stop mo, ate. Mamiss ko ka Jun. Mamiss ka. After 2 years. Pa, ni anak ko pa, imo man akong gipauli. Gipauli ta ka anak kay. Pre, mo ako ning balay ta ka diri ko kalisod po kay dito ka muli sila. Pa, uy, classic mga ka pa, uy. Nagapit ang ganit kang pirmahan sa wati. Ay, anak ko. Pasalamat kayo. Ug pasaylo ako anak nga imo. Imo kong ipasaylo. Ay, pa, uy, Diyos. Ay, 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 tabunin nga ayaw ba na? Hindi nga law ka, kumata ka. Hindi mo kita bula, hindi mo kita makanak. Sorry pa, sorry. Kailan na po, uy, chokes to stop ra na pa. Anak, Ang importante nga, magbalipayon na tagkaroon. Pasaylo ako sa akong nabuhat nimo. Alay, okay lang na. Di ba, ma? Okay lang na, ma. Pasayloin na lang, pasayloan na lang imong anak, ha? Ah, sige na pa. Okay ra kayo na, anak. Pasaylo na na ako ni si Papa, uy. Anak, kadali lang. Ano pa? Hindi kagisan man nimo na imong kilay. Isa yung gibutan nimo lagi. Para mo lagi kagisan yung black bag na, black bag. Dahil lagi ka pa. Kilay 2,000 na pa, uy. Anak, salamat kayo, anak. Salamat sa pa. Pasaylo ako. Pasaylo asad ko. Usahay ang kinabuhi, labat kayo pagkanalang dunay madali-dali nga makayo may nalang, kay naay saridon, may nalang kay naay saridon. Traffic na tag-init ko, imong tapad bahok ilok, kalabas sa imong ulo, dakidok-dok ug martilyo, may nalang kay naay saridon, may nalang kay naay saridon. Sagot sa headache, Saridon. Saridon is paracetamol, propyphenazone, and caffeine. If symptoms persist, consult your doctor. Alam mo ba na yung successful sa akong love life? Oh! But I'm still happy. Oh! Kinadawat ako sa akong amahan. Oh! Kung unsa man ko. Ganyan bayot ba? Dagan bang nakapagsulay may labay sa akong Alay, life. imong anak wala na na. Nabayot na. Nagpasa na din niya. Yun ang kabayot si Dagol. Emily. Maski nga nilang ko, Dolanday. Ang importante, wala ko naka... Ako yung natabakang tao. Kung mas... Malipayin ko karon na okay na. Bayot ba? Parang itabi at kung magmahal sa kuha, uy. Kamu diha, Dolanday. Try me. Mahalin ang sukin. Salamat, Dolanday, and more power. Punta makabisita ko diha, puhon. Para mag... Banding-banding punta ba pag may time? Hanggang sa sunod, inyusuot magtatampo. Nagmamahal. Junior. AKA.